Okay. Ang imong kwarta isulod na dito sa RFID. Karon naanad ang mga tao og gitawag nga cashless. Cashless like ATM cashless. Unsa pa? GCash cashless. PayPal cashless, Paymaya cashless. Gianad ng mga tao sa gitawag nga cashless society or cashless system nga diin wa na kay kwartang ipagawas tung kay imong kwarta imo nang gibutang didto kung magbayad ka scan ka na lang, no? Unya automatic dito pila ang amount imong bayaran, automatic na bayad ka na, wala kay kwartang ipagawas, wa kay kwartang gunitan. So safe siya tungod kay kung pagpasas kagaw ang kwarta nga imong gunitan dili naman mapasas lain. So ana may kwarta. So gianad ang mga tao karon sa gitawag nga cashless society og naa naman na daghan na kaya na karon. Unya another kining sa gitawag nga to sa one world religion mo ni siya pagpag-andam-andam no nga in the later times no kining mabot gyud ang gitawag nga one world religion sa one world government, one world financial system nga usa na lamang ang monetary system tibuok kalibutan, usa na lamang ang gobyerno unya og ang religion usa na lang pod, no? So dili ang sa ko magisgot more on about sa kaning inana pero wala kay koy kuan pero kanila ko fokusan dong ha pasabog ni siya, no? Quantum dot status ingon pa nila diri sa ni Bill Gates nga kining ilahang gitawag nga vaccine or bakuna gikinahanglan sa mga tao, no? Karon ang government nag-implement og kani paghisgot nga sige kuan sulod mo balay kay para safety mo sa coronavirus o kita mga tao to sulod kita kay hadlok gud ang coronavirus, di ba? So pag ingon sa government kuan mag-quarantine mo, sige quarantine, subay gyud mga tao. Pag ingon sa government nga sige mag-curfew o curfew, what if may ingon na po niya ang government dawatan ninyo ang bakuna o ang vaccine kay to fight coronavirus, implantable vaccine to fight coronavirus. Ako pangutana mga kaigalaan, imo bang dawaton? Sa ako lang part dili ko mo dawat kay balo ko kung kinsay nagmanufacture ana og kabalo ko kinsa og unsa na nga klase nga device. I don't believe it is from God. Daghang mga nag-upload sa YouTube, daghang mga nag-upload sa mga vlogger diya nga nagisgot about RFID nga dili gid siya kanang dili siya sistema nga maoy just non kun dili that is part of the prophecy mga kaigsunan nga in the end times no kaning sa Revelation chapter 13 mga kaigsunan akong basahon nga chapter 13 verse 16 gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tawo inila og dili inila dato og kabos ulipon og dili ulipon diya sa tuon nilang kamot og agtang walay makapamalit og makapamaligya gawas na itong may patik na sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. Hisgutan ta mo kanang dili kapalit og dili ka baligya. Ano man kanang RFID mo na nay gitawag lang multi-security device nga imong healthcare to didto, imong monetary or imong financial na didto, imong identification na didto, di na kinahanglan og ID niya kay karon og ipangitaan kita ID gani kung maglakaw-lakaw kinahanglan tag ID. Kaning RFID automatic na ang imong information masulod dito sa imong ID, scan ka na lang. Makit-an na nimo makit-an ka na kung kinsa kang tawhana, no? Kay daghan man po ng mga tao karon nga wali ID. Daghan mga tao karon nga wala sila kanang identity ba. So kinahanglan og identification to solve the problem, no? To solve the problem of rebels, to solve the problem of crimes, to solve the problem of corruption nga naman kay monetary naka kuha na dito, naka database na asa ang imong kwarta punta, unsa imong gipalit, diin ka nagbayad, makita na dito sa database sa imuhang RFID, sa imuhang data. So, mahunong na tuod mo, dunay peace and order, mahunong na tuod ang kaning gitawag nga
kagubot sa kalibutan o ang sakit pod mawagtan tungod kay ang bakuna na nakasulod sa RFID kaning ilang giplanuhan karon nga ilang i-implement this year ang implantable microchip to fight coronavirus, and this is what we also called the ID 2020 nga doon na di ay summit 2016 summit at the United Nations nga ang ilang agenda ID 2020, no? ID 2020. Ang ID 2020 mo na siya ang RFID nga ilang implement karong tuiga year 2020, no? Karon, before ko mo end, giunsa paganan-anad sa mga tawo nga maka-adapt anang RFID. Number 1, hand washing. Through coronavirus ang mga tao nagkat-on og hand washing, ang ubang mga tao nga wala gyud kining anat na ng hand washing karon nagkat-on kay ang hands, no, giandam sa pagdawat sa bakuna. Ang hands giandam sa pagdawat sa bakuna. Ikaduha, giandam ng mga tao sa pagdawat sa scanner, no? Another, kini ikaduha, thermal scanner. Asa man gani gi-scan atos agtang, no? Sa agtang. Ang mga tao gana dili pa na siya RFID, wala pa RFID kang scan, gi-scan pa lang ka. Pero gianad ng mga tao nga dili na mabaguhan aning gitawag nga scanning, no? Hands o forehead. Okay. Anong sa Biblia gisgutan diri for in your right hand and in your forehead. Right hand kay kasagaran sa mga tao tuohon. Forehead kay mo sa dali kayo nga makit-an sa mga mag-scan, no? Dali ra kayo. Okay. Karon before ko mo end, no, kanang tuguti ko mo basa sa Luke chapter 21. Paminaw maayo, ayaw sa scroll down. Dire sa pag-abot sa kini mga kitaw nga krisdanan o mga paglutos nga maabot sa tuang kalibutan, no? This is part of the prophecy nga gitudlo sa Ginoo, gisulti sa Ginoo makigsunan nga atong pangandaman. Okay? So chapter 21 verse ato sa verse 7. Okay. Magtutudlo nangutana sila. Kanus abak kini may tabo unsa man ang ilanan nga maabot ang panahon nga kini matuman. Si Jesus maingon, pagbantay kamo kayo kamo palimbong kay daghan ang muani sa akong ngalan ug moingon nga ako mao ang Kristo ug moingon usab miabot na ang panahon apan ayaw sila tuohi. Kani nga kuan prophecy ni Jesus Christ na tuman na ni kay naa may daghang nangabot nga nagpa-Kristo na pagkaginoo. Daghan tibuok kalibutan makita sa YouTube dunay mga nag-claim nga sila si Kristo. Indre ayaw ni sila tuohi. Ayaw kamo kahadlok kon makadungog kamo mga gubat o mga kagubot kay kini mga buta kinahanglan nga mahitabo gayod pag una apan wala pa kini nagpasabot nga mao na kining katapusan. Mangkaigsunan nagsugod pa lang. Dili pa ni ang katapusan, nagsugod na ang panahon padulong sa katapusan. So kaning rumors of wars, kaning mga kingdoms against kingdoms, nasod batok nasod, maglalis mag-away, that is part of the prophecy in the Bible. Muna bitaw nga America versus China, unsa pa America versus Iran, uban pa mga nasod maggubat, Israel versus kanang mga Muslim country. Dunay panagubot, pero that is just the beginning, no? Pag sinugdanan pa lang ni dili pa ang katapusan. Mipadayon pa sa pag-ingon magigsunan. Ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod ug ang usa ka gingarian musulong sa laing gingarian, mahitabo unya ang makalihisang nga mga linog, gutom ug kamatay. So daghan na kitang nadawat nga news nga daghang mga linog, mga destructive nga mga linog, halos tanang tao kay balo na sa mga balita about linog bisan asang dapit, no? Diverse place